Human sa pagsaulog nato sa kamatayon ni San Esteban, karon atong gisaulog si San Juan nga apostol o ebanghelista. Si San Juan mao gitawag nato nga the beloved disciple of Jesus. Unya kining maong apostol nahimo siya nga saksi mahitungod sa empty tomb. Empty tomb kinabang wala nay sulod nga lubnganan. Kay ang pagkabanhaw ni Jesus wala man nakakita si bisan kinsa kung giunsa pagbanhaw ang Ginoo. Giunsa pagbanhaw ang iyang lawas nga gilubong didto sa usa ka lubnganan. Apan adunay mga nakita nga nagpamatuod nga kining Jesus nga nabanhaw mobalik sa atong tan-awon nga ang mga simbolo nga nakita nila dito ang panapton. Nakita nila dito ang panapton, unya ang panapton naagilukot pag-ayo, gibutang og maayo, giplastar nya pag si Juan wala siya mo diretso pagsulod. Si Pedro pag-abot niya misulod dayon. O nakita niya sa lubnganan kung unsa katong mga panapton nga gibilin didto. Sunod misulod kining tinun-an nga gimahal ni Jesus og wala lamang siya makakita kundili mituo siya unsay kahulugan sa iyang mga nakita. Ang panapton gilukot pag-ayo o gipahiluna kini sa uluhan nga bahin. So kini kuti pasabot nga ang Ginoo nga gilubong didto walay si bisan kinsa nga nagamong-among ba. Kay ang hunahuna ni adto sa mga Hudiyo ilang gipakaylap mao nga si Jesus gikawat sa mga tinun-an niya. Apan kining mga panapton nga nahibilin didto, ang lino nga panapton ito nga giayo pagputo kay pagplastar ba, buti pasabot nga kining lawas ni Jesus nga giputos tining mga panapton, wala gayud siya kawata. Kay kung kawaton, magdali-dali kaysa pabay mubungkag ni anang mga gipanglimin sa lawas ni Jesus. Apan kini nagpasabot nga si Jesus nabanhaw by His own power o kining maong Jesus nga nabanhaw mobalik siya. Mobalik siya. So kung ingon niini kana bitong tan-aw nimo sa imong once you eat sa ato nga kultura, when we eat gani namatay ka ng murag cloth nga himurag tissue ang iyang kuan ba. Purpose is for us to use that. Sa mga Hudiyo, kung sila mangaon, unya i-plaster gani kanang maong panapton ayuhon ba? I-plaster na siya. That means nga kining tawhana is not yet finished. Mubalik pa kini sa talad kan-anan diin mukaon siya. Now kining panapton nga naa diha sa lubnganan ni Jesus, giayo kini sa pagpilo. Gipahiluna kini pag-ayo. Nabot ipasabot, Jesus is coming again. So kumao kini sa mga simbolo nga makita niining lubnganan, ang beloved disciple, mituo siya. Mituo siya. Nakita niya ang maong mga butang, pagsulod niya, unya, wala lang siya makakita. Si Pedro, nakakita. Nothing is added. Ang beloved disciple, misulod, nakakita. Sa nakita ni Pedro, apan, miingon, mituo siya. So, kaning bang beloved disciple, mamasaan ka ng baga, beloved gani ka, suod yung kas Ginoo. Na, kining beloved disciple, mituo kang Jesus. Og misulat siya sa iyang ebanghelyo, og misulat usab siya og tulo ka mga sulat, letters of St. John. Karon gisulat niya nga kining maong Ginoo nabanhaw, kining maong Ginoo ang mutuo kaniya makabaton sa kinabuhing walay katapusan. O kining maong Ginoo nga gituuhan mobalik pag-usab. Na kung ingon niini, alang kang St. John, ang atong pagtuo sa Ginoo is worth witnessing. Kanang takos nga atong pagapuy-an o pagasaksihan.
Busa aron kita makahimo pagsaksi, gisulat niya kining iyang gospel of love. So, ebanghelyo sa gugma. Nga diin si Jesus, iyang gisugo kanato, paghigugma ay kamo, sama nga siya nahigugma kanato. Og miingon siya nga, sa atong paghigugma ay, makaila ang kalibutan, nga kita iya ni Kristo. So, kita, gipanag-iya ni Kristo, kung atong ikapakita nga mapuy-an nato ang paghigugma ay sa usag-usa sumala sa iyang mando. Alang kang San Juan, kining mga pagtulunan sa Ginoo is worth writing for. So busa iyang gipaningkamutan ang pagtagik sa iyang ebanghelyo ni San Juan. Then giplaster niya pag-ayo ang mga events sa kinabuhi ni Jesus o ang iyang mga major teaching. Mga major teachings, for example, mga nga si Jesus is the vine and we are the branches. Major teaching sa Ginoo nga siya mao ang bread of life, o kinahanglan kita dawaton nato siya aron kita makaangkon sa kinabuhing dayon. Nya major teaching nga si Jesus mao ang dalan, ang kamaturan ug ang kinabuhi, o walay makaabot sa amahan kung dili moagi kaniya. So these are some of the major teachings nga gisulat ni San Juan nga gikan sa baba ni Jesus. Kada bang pagtulunan nga alang kang San Juan, he believes all of this and he wants us to also believe this way nga Jesus is our life. O kung mao kini nga we believe Jesus is our life, kitang tanan magpuyo og kinabuhi nga subay sa kinabuhi sa mando sa Ginoo sa paghigugmaay sa usag-usa. Usa ang iyang kinabuhi nahimong panig-ingnan sa gitawag natong faithfulness and loyalty to the teachings of Jesus until his old age. Hangtod nga siya namatay. Gituuhan nga siya mo ang katapusan nga namatay sa mga apostoles. Siya ang pinakadugay nga namatay o siya po ang nagsulat sa ikaapat nga ebanghelyo na gitawag ebanghelyo ni San Juan. Usa pinagi sa mga pag-ampo, mangaliya kita sa Ginoo sa grasya sa loyalty, sa grasya sa kanang atong pagpuyo nga makahimo kita pagsunod sa kabubuton sa Ginoo. Manindog kitang tanan og atong ipadangat ang atong mga pangaliya.